pa. Sa Mga man. gabi na oy. Ha? Sa mga gabi na. Pinsa, si magabili sa adlaw di ay. Si Sais. Buka peta. Yes, ano mo Dito ka makumpleto. Sige no. Sige na kompleto sa. Sige no. Simba? Oh. Nya sa ana ni kuan. Di mo sa di makuan. Tapos kuhan? Oh. Ano pa sa makasimba street ay? Oh. Wow naman! Ba? Oh. Ay, ready na mo ya? Ready na mo? Oh. Mama na mo, una. Mm. Tara, tara.